Mao ni ang Utan Bisaya. Lagom na, guys, kay mao na among Bisaya, kanang beans bitaw, another cousin sa munggos. Kana, guys, cousin ni siya sa munggos. Wa mi kabalo kung unsay pangalan ani sa inyo ha. Unsay pangalan ni? Tahori ni sa amo ah kana. Pero sa inyo ha, basta kauban na siya sa munggos, guys, cousin sa munggos. Oy, mao nay Utan Bisaya. Mao nay among utan, guys, kanang organic, walay. Uy, asuha sa gay, uy. Lami na, guys, kay apil man ang aso. Mao nang lami jud ang giluto sa kanang kahoy. Hoy, unsa man ang? Oy, nindutas kalayo, guys, oh. Mao nang lami ang kuan. Pinaasuhan. Pinaasuhan nga utan. Ay, mao guro na secret no nga nilami ang utan nga kuan no tungod sa aso. Lahi ra man jud ang giutan nga gikuan sa kuan Sa gasol. sa ay, nga mga gas.